Sao, kay? Ikaw, 1 minute ra ka. Minute ito. 1 minute ba eh? Normal lang kong ligo. Klaro to ay. Ha? Dugay naman minute. Dugay eh? Mga 1 minutes gitu ka pin. Minutes. Kung paabot na ikaw, ligo lang po ko yun. Buka tilawas ako. Labas ko eh. Ang tambal be. Bisa yang tambal. Ikaw lagi ka. Quality time. Alay ka mga isang mo. Pure intentions. Basket na ito. Doon di man. Kiss-kiss. Nutras mo gano'n. Kisa na mo kontra. Nah, Adol. Let's go. Uy. Siminto yan na dari pohon dol. May. Para sa ako pero. Gamay ra kayo. 1 inch. Tangan-tangan. Ano ba? Hi guys. May udto. Karon na kay nanana po duwa ako mga amigo. Nanana po dula. Pwede kita ko modua kay medyo labad akong uno kay gisipon ko. Tungod na itong mulakaw gahapon na idol eh. So ano naman, di man pabalibad si Vicente Rey. Dua ko ng basket to. Anong ekonomi? Ata ko ni sipon na eh. Gamay ram kita ilong pero kung daghan kini sud sipon buang siguro na siya. So sa og sikma di kay morot. Unsay tambal ka ani dolo? Di po ko na hamin mo tambal gud kay kuan ba? Kanang sugmat akong ulcer ba. Tahu kay ulcer god, kay laki man ulcer. Kung nababae pa, ulmam ta to. Alo agiro ibang lapo kayo. Nang pabili na mig chinilas diri nang ha. Relan diri ko ray, sod basurahan. Busura ito. Kanawa mo krong sa basurahan. Buling biya pala dalay. Ayo, sipiat gida, sipiat gid. Mama tarunga magsuko. Sa gisugo sa imo day. Pasiriti ra. Wala na ingon tarong pasirit. Wa ingon limbihan pod. Pasiriti ra. Sipiat day siya day. Sipiat day kadol. Go! Kabali mo juga sa istorya sa mga instruction sa imo. Hinahin niya lagi padagan. Hindi naman to sino dito kung speedometer ganyo. Gumam to. Nene, padagan lagi kay dili na mo sin dog. Di ka sa tao. Lah, cuman ni lagi na. Katawa na lang. Asa ka makita guys, manog basket tag duha ka bukbula gid ah. Aw tulog rin ka bukbula. Tulog pula. Ana usa ka bulay. Sabi Gisel. Ana guba lang bulahaw sa guba di mo muntol. Kailag dog shit dol. Dog shit. Kailangan dog shit katama kay kog usa ni mahal ka. Mao ni ba buwan ka. Ay saba mo ta. Ah! Dol. Ano ba? Ah! Samot. Domingo man unta. Basa mo na oh. Sa kasami mo atong basketan guys, dili mi paduaon. Ayo. Ay mo ka ba na? Wala mong sponsor mo si Sir Clayford. Wala mong sponsor sa maron pag puniad to. Kapoy lang ta diri ka. Aha ka na. Malas mo na. Kada ari na mo, kada ari kada ngadtuan mo nga basketball lang eh. Diba gid. Nay manuwa oh. Lapok naman basa. Kung napoy naibasa, wapoy manuwa. Siligan ta no. Lagi. Dol, gamita si Nina dol ba? Pugaan lang si Nina ba? Nakita mi ligo niya kontra. Tuyo ko na mambugo. Wala. Ayo, dito ligon. Asa ligon. Grabon kita niya, dito ligon. Nakita mi ligo kontra kay. Ang bata diri pangbayan dili ni pangwan. Pang gano. Lagi ano adre guys, nalami sa barangay Sopon. No, ko pa mi kadua pero luya na mi. Luya mis, buwan mi luyas dua, luyas biyahe. No. Gagmaya mes kontra. Gagmay kay hiluton kita may buntong gid nero. Tumino ni mo dol. Kaya ra? Okay ra mga, ha? Di kaya pero lingaw ram ka. Oh, lingaw da ka goal. Gagol. Ilang buzzer diri ba? Go kayo. Resist. Dol. Wala ka gutoma. Kalong. Hindi lang sakit ang muli. Ato lang yung tiwason. Dol. Ato lang yung tiwason. Kanang usa, bukaw ba na sinutog na. The long wait is over guys. Kami na manuwa. Tikot ang mata dol. Ang naong dol. Basta ba na? Nag-uol ka nga na pildi o nag-uol ka nga na pas mo ka? Dong? Labad niya oy. Dubling labad sa uba. Uol lang eh, lunod. Dulit na kayo no? Dulit na kayo, wag yapon. Kayo imuha ako. Kita na. Dubling pildi. Idol po day. Wala kondisyon, di kadagan. Wah, usok balik buang. Kapuya lang tangos patos pildi eh. Gigi no? Luya kayo no?
Salamat ang. Ari na mi. Hoy. Patag mo ya. Lagi kwarta da. Ay lang, solo gutom na kayo. Ano karon? Okay, ay. Lagi guys. Bildi. Tol. Delegate. Gutom ya guys, gutom bildi. Ate gidi, magjan ay. Luya kay buwang yi, magjan. Uy, magjan, nilingi. Lapat tay jud. Lesson learn guys. Sunod manong ay magbasket na, ay magsuno semua. Kay isus oh no. Luya kay na mo. Bildi mo guys. Ay mo suno semua guys basta munong mo di mo mukaon daan. Ayun ang sunan ninyo guys. Kaya oh, laos kay na. Di pang gutom juga guys. Kasi mau makaon sila dul. Ay makaon dul. Sungkap dia. Ay kan. May sudan. Karon unta no. Okay ang panahon. Pero ang di okay ang lawas. Ang wa naglain ang panahon pero ang naglain ang lawas. Dul. Wa naglain ang panahon pero lain yung lawas. Ay gutom kayo. Nanti ano plata kayo. So guys, no. Tayo tapusin kita balik sunod. Sunod di kayon. Kanoy TV. Out. Ano out.